MN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Paho, Lapu-Lapu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Nuling. Kay, sakit sa akong lawas eh. Hindi pa maulan ko sa akong trabaho gabi ida. 5 ka oras ko nga nag-overtime. Aron, matrabaho to kung gitrabaho. Aron ko makakubrag dako. Para sa among pagpanuruin niya ni Inday siya nako. Maligo na ko eh. Para matrabaho na sa ko. Gana kay mo trabaho ron. Nga, isugot lagi ko ni Shasha. Maligo na ko. Hapit na namo mahuman ng usa ka van nga targamin nito. Humanan ni, mo-out ko kay manurir ba mini siya. Human ako dawat sa kusildo, adto na ako sa siya. Pugihan na. Inspired man kayo? Anak yun na part. Basta na inspirasyon. Oo, anak yun na. Pero ayaw palabi ha? Ha? Unsay ayaw palabi? Ay. Wagod. May mangno lang ba isip? Usak amigo. Ayaw lang palabi sa gugma. Ha? Kay sasama nimo nga karon pa na nakasuway og uyab-uyab, wa pa bagi ka kibaw unsay masakitan. Kana ra di ay. Layo ra na tinuod parts. Lagi ba? Sige na parts pahawa sa dibi kay nakabalda ka sa akong trabaho da. Nagdali ra ba ko nga mahuman ni kay napa ko'y date karon. Muy bayan. Anala sige. Di lang tika disturbuhon. Anak ko sa gawas sa locker room sa mga babae. Anak na ko magawa niya kay niingon mo to siya na mo-out na siya o napa ko na siya sa locker room nag-ilis. Wato lang ako. Uy, Nuling, anong naman kadining sa mga locker sa babae? Amy, may kinaka. Musod na ka diha? Oo, out naman ko. Amo ba, kuan, mamaliw kung tako nimo. Oh, sure, ano man na? Aliw ko gingon ni Shasha ba nga na ako din sa gawas, nagpaabot ko niya. Sige, busod na ko. Sige, salamat kayo ha. Sige. Ito na si Amy. May baon na tron siya nga ni ako din sa gawas, nagpaabot niya. Paabuton na ginako siya din eh. Gusto, mulingkod lang ako di asatbang. Wa pa man mo gawas siya. Nadugay man na. Kasi nagpagwapap tog maayo. Kay mag-date na ako. Si Amy man ang nigawas. Akong tawagon. Amy! Hi! Nuling! Oh, wapalik ka mo uli. Wa pa. Ano man, wa pa mo gawas si Shasha? Uy, ganina ra, uy. Ha? Ingon sa akong mga kauban nga babae dito sa locker. Kaya ako man siya nga gipangita, pero mo man ako makit eh. Mga nangutan ako sa akong mga kauban nga babae. Mga isulti nila nga, ganina ra man kuno nga ni gawas. Unsa? Pero mo may sulti niya nga anilang kukuno kong magpaabot niya kay napa siya sa lockers. Nag-ilis pa siya. Ganina ra kuno ni uli, uy. Unsa? Mao ba di ay? Sige Ima, salamat lang kayo ha. Unsa man, mo pauli na ka? Oh, Sige, dungan lang tagawas. sige. Tana. Uy, update mo ni Shasha? Bago lang. Ato lang unang simana kong gisugot. Okay. Mao ba di ay? Oo, lipay gani kay ko. Siya nga kong game mo nga inspirasyon sa akong trabaho. Ganado kay kong trabaho. Kay, mao lagi. Gusto ko makita niya nga niya sa trabahoan. Nuling, dili ba naman na siya uyab? Unsa? Sorry ha. Basin og nasayop lang ko. Nga naman day. Unsa man day? Naa ba day kayo nahibawan nga wa ko mahibaw? Ha, Amy? Kuan uy. Ayaw na tuog isulti mo na una. Basin og nasayop lang ko ba? Kay sa una man gud naman ko'y magkuhaan na niya nga lalaki. Mag-out to. Basin wa na siguro sila ato mo kung isugot kaniya. Mao ba? Wa na sila ato eh. Kami na good. Ug disad siguro ko niya sugton, kuna pa siya laing uyab. Tinarong ko na nga akong tinguha niya.
Unya, ihalan day kong binuangan. Uy, hapit hindi ko manaog. Kadi, Noy, pliti na mo, Noy, Ayun na. Ako na ipliti. Kanaog na lang, ako na bahala. Oh, sige. Mas money man ka. Para! Sige, Ling. Bye. Sige, bye. Kita tawag ma. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Anong di man siya makunta ko eh. Ganyan na rin yung busy ang cellphone. Gusto. Ako na lang siyang i-text. Alam niya nag-open niya sa yung cellphone, mabasa niya. Basig doon ay nabisihan parts. O unsa man kunusad? O kung sa man, di lang ko magtel. Diretso haragod ko parts. Gusto gi kag diretso? Sige. Gibuang ka lang anang siya uy. Nanay uyab. Parts! Imo lagi kong gibiyaan. Niyo na kami ligig uli. Kuan man gudling, uwa ko matuo nga, di ay ang akong tiyo sa gawas. Kauban ang akong mama. Ila kong gitawagan nga, naghuwat sila sa gawas. Kuan man gud, kanang akong tiyo, pinangga kaayo ko ana. Bago maguna siyang abot ikan sa gawas, tukay na kaiming wa magkita. Mao ba? Unya, di lagi makontak imong cellphone. Tibok adlog yun kung nagsigog tawagin mo. Busy yun. Ay, niuli man gud ni sa among probinsya. Wa kay signal dito sa among bukid. Dead spot man gud dito. Unya, unsa man nga tong date? Ha? Akuan, dili lang una karon ling uy. Kay busy palagi ko. Kay sige magud og pakuyog na akong tiyo. Naamang gud migiatiman nga mga papeles sa among yuta. Mao ba? Nala, sige, mao man ka. Pero, ano sa amang ka? Basta ingnon ta lang niya ka. Mo text lang ko nimo. Okay, sige. I love you. Sige ha. Kay mulagin ako, mo trabaho na ako. Bye. Wa man siya motubag yung ako, I love you. Nisirot ng lakaw. Okay lang. Bahala siya. Sino ko yung nagpaingon na ni? Parts. Parts! Bakit? Mahika nakita taking kanini sa budiga. Nga naman ka nga muram ka gigukod. Isa may nagukod ni mo. Way nagukod ako pero doon ako isulti ni mo. Oh. Padbuon ka sa HR karon bidayon. Kay ito ay naghuwat mo dito. Pinsa man? Siya og Amy. Dali ato ka dayon pagdali. Oo. Nga naman ko no. May bawra ka. Ato lang. Okay, sige. Ako na doon. Kung hilapot sa akong kinabuhi, ayaw pang hilapot. Uy, Lagi. Wa ko hilapot. May daw ni gisulti nimo. saan ni? Niingon naman Siya, ko siya, nagluoy gini. kang nuling. Nga naman sila marunong nag-away. Nagsigod man sa akong pangalan. Ako sudlong be. May kay niya ka nanuling? Ma'am, nga naman day. Uy, siya, Amy. Naam sa ligi mo. Nga naman niya. Unsam day naa din eh. Da, wa oy. Siya, nasuko ka na ako? Oo. Ikay nakaingon ining tanan. Ha? Nga naman eh. Kining, anuling, gipatawag ti ka, aron mahusay ni silang duha. Da, dili na kinahanglan ma'am uy. Ayaw na migusaya. Mo resign ako. Og ikaw nuling, ayaw na sad pakita nako. Kay buwag na ta. Shit. Siya! Uy! Na, ayaw paglakaw, naling. Pero ma'am, Naluoy lang ko ni mo nuling maong. Niingon ani. Wa ko magdahong nga. Masuko siya. Guilty man good. nga naman day, Amy. Naluoy lang ko nimo. Kaya nakita gid nako sila sa iyong uyab, nga nagkuyog dito sa usa ka mall. Ug nakita pud siya nako. Loving kayo sila. Mao di ay kay kasluno na di ay sila. Unsay kas mo nun? Mao kanay tinuod. Kaya nagplano silang kasal, amiga man ako. Dito na ako mahibaw nga kasluno na di ay sila sa sunod tuig, sa iyong boyfriend nga tiguwang. Ug tuwa man nimuyo sa States. Unsa? Naluoy ko ni muling maong ako siya nga gisuna. Pero wa ko mahibaw nga. Iyaha ba itong ikasuko? Wa na lang unta ka manghilabot, Amy. Pero, bisan pa, salamat kayo sa imong concern. Nuling, sabta si Amy. Gisakita lang siya sa nakita. Nga, ang iyang kauban sa trabaho ug amigo, sa way igo nga rason gibuhatan og usa ka masakit nga dumanan sa imong pagkatao.
Nakasabot ko ni Amy, ug nanong gihimo to niya. Ayaw kabala ka, ma'am. Nakasabot ko. Salamat, Amy. Nuling. Sige, ma'am. Ma'am, may mo bang mulive ko? Oo, sige. Pag-fill up lang ato og leave form aron akong mapirmahan. Salamat, ma'am. Suwayan ko sa pagkikalimot ng akong kagahapon, ma'am. Atong tungurahan nilakaw ko. Nigawas ko sa among trabahoan nga wa ko mahibaw og asa ko paingon. Naglakaw ko og 15 ka kilometro pauli sa mua. Og sa pag-abot nako sa amo, dito ko gipabuhagay ang tanan kong kasakit. Akong gihilak sa tago ang kapakyasan ko sa kong gugma. Ani sa ding gisuwat ko king akong kaagi aron ipadadaan ninyo. Di ko mapugnan ang akong mga luha sa pag-agas. Daghang salamat sa inyong pagtagad ning akong suwat. More power and God bless. Mao kita mga higalang kaagi ni Nuling nga taga Paho Lapu-Lapu City. Among kaagi gibahatan ni duwa sa radyo ni Joey Joseph Curry ug kapo sa direksyon ni Priscilla Ganas. Kamusta mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kitapit sa papera, sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyang tanan nga napaminaw karon ning mao tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista ang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko niya sa pangan nga May, hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa tabo sa kong kaminyoon o sa unang babae nga napaangkan sa kumbana. Aron iyong hisabtan, sugdon ko sa una sa dihang nagkaila pa kami. Ingon ni ini ang mga pahitabo. Kisa na imong gika-text di agaw, oy, kabisi ba ni mo diha? Eh, di mo ko di ka-text, good. Nag-Facebook man good ko. Ingnan bitaw ti kang, buhatan ti kang FB account. Dili masag ka. Aron, may kalingawan sa bunta ka sa tang wakay trabaho. Da, di ko ka mauana, oy. Tudloan gani ti ka. Buhatan ti kang FB account, ha? Hunya, kumusta naman yung FB account? Nagana ka og friends? Da, okay, abli-abli, oy. Hala na, unsa naman ni siya, uy. So, why na open di? Aron, makasugod na ka o post-post. Malingaw lagi ka gaw, promise. Ikay open diha, oy. Di ko ka mao. Hey, gato na kung gitudlo ko nimo. Ari bi, tudloan ti kag usab. Wait, daghan naman din yung nag-request ni mo, friends. Oh, hey, bang-accept ko ni ha? Uy, uy, kaya naman kailaran ako, ha? Uy, hala, di mo nag-Amerikano ay. Benjan Cole. I-accept na ko? Uy, ayaw, yun. Magbuang tatlong bagdag in English diha. Oh, i-delete na to ninyang request kung dili ka ganahan. Gaw, di ba nga gidelete naman to ni mong friend request atong katugaling pangang Amerikano katubang Benjan Paul? Oh, okay nga naman di ay. Nagsige man siya balik-balik og request nako, eh. Mao ba? I-accept na lang na, uy. Suwahi lang, good. Ibog yung tingali na ni mo kay... Sige, magbalik-balik og request ni mo. Dala, sige, ako i-accept. Ay, kamusta na ka na akong Facebook, ay? Husto yun sa agaw da. Makalingaw yun tuod ni mag-Facebook ta. Oh, hala. Na-message na ako si Benjan Cole. Taga-asad ay ka. Bisaya din siya. Wa pa ni mo gi-accept kay nagtuo ka na Amerikano. Gani. Among gintawhan na, uy. Pero sa di siya magpuyo doon sa tindahan ni Auntie nga itong gitrabahuan. Mao ba di ay? Di ako siya gisultihan sa pangahan sa tindahan ni Auntie. Ingon siya, magpalitan man kuno siya panag sa dinhi. Pero, wa man kuno siya makakita nako. Basin atik-atik ra ng iya. Unya, gisigihan na di kag stalk anak niya. Stalk ba, uy? Gisunod-sunuran, good. Sige na na siyang kakita tingali ni mo dinhi sa tindahan. O gisundan ka pahangtod sa Facebook. Mao ba? Hala, nangahirap siyang number nako, day. Yung ako siyang itagaan. Magsige na may nang padlawag nako, eh. Ganahan sab ka. Okay na sad biya siya. Unya, nanguyab na sad siya nako. Oh, kung ganahan ka, sugta.
Niala kita din manuroy dyan. Kay uyab naman ta. Di ba? Pero hindi pa ta magbuhat ani, uy. Wa pa man ta magkasal. Di mo na uso ron. Ang uso ron, mag-live-in na. Hindi ko ano, uy. Kasabang ko lang papag mama. O ka na. Magpasakop ta. Benjan, May. Oh, May. Palihog ka. Itugyan ako ng mga babae. Please, sige, May. pwede dyan. Ah, Hindi pwede pa. sige. Sige. Hindi ka. Hindi ka. Magikog mo karon ba? Nahadlo ko sa gibahat sa akong uyab. Nga kung dili ko na nako ihatag niyang akong pagkababae, magpakamatay siya. Maong nahatag yun ako niya ang akong kaputli. Apan okay na lang sa ko, kay in love man sa ko niya. Nag-ipon mi. Og dang tanog usa ka tuig kapin sa mo relasyon, may gikumpisal siya nako. Unya, Ang tinuod bitaw, May. May kaipon ko kaniadto. Og may anak na, May. gailan na day ko di mo dyan? Gibuhat lang nina ako. Kaya basig dili ko di mo sugton, be. No, saan na lang. Kung tugaan natin kasi tinuod. Di niya ko di mo sugton. Pero sa pagkatinuod lang, huwag yung planong itago di mo hangtod sa hangtod. Maong panahon na kasultihan ti kas matuod. Kinsa? Kinsa ang mong babae? Kinsa? Siya si Aida. Usa ka Muslim. Muslim? Paminaw. Ingon ini nga mong sugilan. Unsa? Minyo si Benjan? Oh, dili gyud ninyo nga kasado. Uyab na ko niya nga nikuyog sa ila og iya pang mablusan. Apan sa diha nga pita kini mga anak. Gikuha ko siya mong ginikanan nga Muslim. Kay kuno, tungod sa kapobre nilang Benjan. Mao ba? Naluo niya malang ganinoon ko niya. Kay nagilak man siya nagsaysay na ko sa tanan. Kay wa ko na siya makakita sa ilang anak sukad. Unsa ka kun pangitaon to ang mong babae sa Facebook daw? Unsa? Unsa ang yung kami? Aida, murag mo nga Aida nga Muslim ang kaning ka-live-in ni Benjan. Mo ni na nga diya sa picture na ipakita ni Benjan ako. Ako suway sa pag-message. John, may isulti ko ni mo ba? Unsa ka na? Kuan, gipahitan ako katong kanini mong kapuyo sa Facebook. Unsa? Nganong gipangita man nimo? Naluoy manggod ko ni mong god. Nga wa ka makakita sa iyong anak. Siya gyud ka to? Oo, kay nagkasabtihan niya man me. Oo niya. Oo, sa may pong. Nasuko man doon. Og nangayo siya sa bata bata na ako. Ano lagi ka? Kan gimisit pa magyud nimo eh. Nakikigala na manggod unta ko. Ala ni mo si mong anak pa. Ni unsa di siya? Ingon siya. Nga kundi ko na tamuhata og sustento sa iyong anak. Bomba na ko ni katapat ni mo sa imong pamilya. Unsa? Oh, malay sobra sa kong sweldo. Ikaw ni bahalang mubahin ha? Ikaw rin padalaan lang sa among anak ni Aida. Tuod ay ba? Nasuko na ba to siya sa last sa mong chat? Kaya nga ko ng 500 day atong ipadani ha? Unsa? Pila mo day ang gusto? Nagamay naman ako sweldo. Di na to pwede padakaan. Nahadlo panggod ko. O bahala ka diya eh. Tinigdas budget na to. O ikaw nangita na niya. Ibis nga, nagmalinaw na ta. Nasamok na ta ang imong gibuhat. Diyan. Nakasala kami karon ug may maabot na kaming anak sa kumbana. Apan padayon ang among panaglali sa kanhin niyang ka-live-in, bahay sa sustento silang anak. Ug limag ulang, nabalaka ko, kay di na siya madawat sa mga ihatag nga ginagmay, ug gibaharan mi niyang samukon. Ang ako mapangutana mo kining sunod, unang pangutana, may unang ka-live-in ang akong bana nga usa ka Muslim ug may anak sila. Husto ba ngayang tawag ng akong bana nga iya sa makunong bana? Ex-wife ba'y tawag niya? Kay ako man karon ang bag-o. Ikaduhang pangutana, samukon ko na mi sa unang ka-live-in sa kumbana. May katungod pa ba day siya nga kasado naman mi karon sa akong bana? Unsang kasuwang ako i-file sa babae kung samukon yun mi niya? Ikatulong pangutana, kami ang kasado sa kumbana. Kung magsamok-samok siya namo, matawag ba siyang kabit? May katungod ba siyang mubalik sa kumbana tungod kay may anak sila? O ang ilang anak, matawag ba nga anak sa gawas kay dili man sila kasado? Ikaupat o katapusan, ang bahay silang anak. May katungod bang musuporta ang akong bana sa ilang anak kay dili man sila kasado? Di man kun mo dawat og gamay nga sustento ang inahan sa bata. Nasayop ka ako sa akong gibuhat
nga pag-search niya sa Facebook kay nagubot mi. Palihog tabagi kang bagi ko. Kini ang akong suliran, May. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-ubanta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner mo'y muhatag inyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal. Punto legal, emosyonal, personal o problema sa mga ginadiling druga. Muna na mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga sukintig paminaw, ang ato ang mga trabahante sa gobyerno, labaw na gyud din ha sa Oroqueta City Engineering Office Admin Department nimo Madam Alan. Hello. And happy to see you last Chinese New Year di ay. Okay sa mga i-greet nimo today, partner. Yeah, there was one time I went to Zamboanga City, partner. Nag-appeal ko sa team sa Munyuro dito sa mga Coast Guard. To my surprise, ang driver sa ilang commanding officer, kapilido na ako. Pero I cannot exactly remember siyang first name. So anyway, ato sa akong parinti, kapilido ako, Obra, no? Sa Zamboanga City, mayong pagpaminaw. Okay. Kinsa ato ang letter sender? Ang atong letter sender, si May, taga Zamboanga City. Okay. ¿Cómo está usted? Hmm. Alright, mga Chabacano ng Zamboanga City, partner, no? Punto legal kini ang problema ni May, no? Naila-ila ni May kini si Berjan Cole sa Facebook. Wala unta niya i-accept kay nagtuo siyang Amerikano. Apan nagsigi og paad maong iyang gi-accept. Bisaya man dihay og nagkasuod sila og nagkauyab. Nag-live-in. Tuig sa ilang relasyon, sila ang nagkauyab. Rather tuig sila na may gikumpisal si Berjan kang na May nga may kapuyo kini kaniadto nga usa ka Muslim nga gihinganlan og Aida. Ipangita ni May sa Facebook si Aida og dihang iyang nakitaan iya ning message nangayon noon ni og sustento sa ilang anak ni Benjan. Dili ra ba mo dawat og gamay ang ihatag. Wow. Ug nagbayad kini nga magsamok nila. Makaso na sila karon ni Benjan ug may umaabot na silang anak. Kasado na rather sila ni Benjan ug may umaabot na silang anak. So muna Okay. yung nabati na ito sa drama partner. So unang pangutana, may unang kalibin ang akong bana nga usa ka Muslim ug may anak sila. Gusto ba niya tawagon ang iyang bana nga iyang sabkunong bana? Ex-wife by tawag niya kay ako man karon ang bag-o? Ha? Naiunang ka-live-in ang iyahang bana nga usa ka Muslim ug of course, no, ang iyahang live-in pagkani so dili sila asawa. Lahi mao yan ang live-in ha, lahi ba ng kasado, no? Common law Partner na nimo ang imuhang ka-live-in. Ang imuhang namin yuan mo na imuhang, Asawa. di ba? Asawa, no? Now, ang pangutana mo gana kung kung live-in gani, dan dili gid sila asawa. So dili gid niya saktong iyang tawgon nga bana, no? Kay di po siya pwede mahimong ex-wife, kaya di man sila minyo. Dili sila minyo. No? Former partner, iyang ex-girlfriend, ex-live-in partner. Dili gid pwedeng bana. Ang uban man gud ba malibog usahay, ilang tawag naman gud kay abig kapuyo, ba nag-asawa na sila. Dili man na ingon anak gud. Kaduhan yung pangutana, partner. Samukon kunumi sa unang kalibin sa akong bana. May katungod ba di ay siya nga kasado naman mi karon sa akong bana? Unsang kasuha ang akong i-file sa babae kung samukon yun mi niya? Well, depende kung sa pud ang iyahang buhaton. Pwede ta mo kiya siguro grave threats, pwede unjust vexation, kung magsige gyud siya samok, then pwede ta makakuha og restraining order, no? Batok niya nga di na siya kaduol, di siya ka-text, di siya katawag, di siya kahulga ninyo. It actually depends kung unsa iyahang buhaton. But bottom line is naagid mo ihabol kung panalitan magsige siya samok ninyo. Labaw na nga kay minyo man mo. No? Sa imuhang bana, di man siya pwede mo samok. Makasamok lang siya siguro kung mangayo siya sustento Sa ilang anak. sa ilahang bata. Kana siguro. Hasul lang gid ang mga ingon ana. Oy, di man gid mag-uban ni ka move on. Oy, move on din pag may time, mga my dear. Alright, so ikatulong pagkutana. Kami ang kasado sa akong bana. Kung magsamok-samok siya namo, matawag ba siyang kabit? May katungod pa ba siyang mubalik sa akong bana tungod kay may anak sila? Ug ang ilang anak matawag ba nga anak sa gawas kay dili man sila kasado? Yes, number 1.
kamo magsamok-samok siya, matawag ba siyang kabit? Dili. Kay kung ang kanang kabit, ang moingon kag kabit, kuan man na siya, karelasyon sa imuhang bana, sulod sa inyuhang kaminyoon. Kana siya, nahimo man na siyang partner or live-in partner sa imong bana, sa wa pa mo makasal. Unya, gabuwag man gyud ka sila klaro. Wa naman gyud ka sila relasyon karon, so ex ra gyud siya, ex live-in partner ra gyud na siya. Di gyud na siyang matawag nga kabit unless Gawas kung nag-uyab na po siya. wala nga kabaw. Nag-uyab sila. Cubs, gina siya. Cubs I yan, hope boss. not, no? Naaba say katungod nga mubalik siyang sa imuhang bana kay abi na sila anak. Dili man na ingon ana kay ang pag magbuot ana nga musud og relasyon ang imo mang bana. No, di man na niya pwede ipamugos iyang kaugalingon ngadto sa imuhang bana abi kay naa sila'y anak. And yes, ang tawag sa usa ka bata nga na anak outside of marriage or outside of wedlock or sa kanang dili kasado is anak sa gawas or in legal terms illegitimate child. Alright. Okay? So, Nara pa siya katapusan, no? Pangutana partner, yung ikaupat nga pangutana, Ikaupat nga kabahin sa ilang pangutana. anak. bahin silang anak, may katungod ba nga mo suporta ang akong bana sa ilang anak nga dili man sila kasado. Di man kun mo dawat og gamay nga sustento ang inahan sa bata. Nasayop ka ako sa akong gibuhat sa pag-research niya or rather pag-search niya sa Facebook kay naggubot mi. Murag mao toy hinungdan partner kay nahibawan na Ikaw man sad god, imo magunguting kayon god ang kaniadto awan mo nan hinuon na. Mas may nagid unta nang di na lang ganato hilabtan gid unta ng mga past ba mo na ni ron. But anyway, ang kanamang kung paghatag og sustento, di man gud na ingon nga ang magbuot ana ang gihatagan. It has to be a two-way process between and balance, no? Between pila ang gikinahanglan sa bata only kay di man sila minyo. Og pila puy kapasidad sa maghatag. So dili pwede nga kaabi feeling nimo gamay ra, dili ka mo dawat. Nya kung what if mo ra gid pud di ay moy angay, no? The best ana is you can go to court para masettle mo and ang court will be the one to fix the monthly support para dili na mo niya samok-samokon. No? Alright. Okay, mga sugintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.